Higala! Welcome to Isang TV! So, karon nga video nga akong i-share sa inyo is about Balak. So, did you know what is Balak? So, ang Balak, so nakabalo ang mga higalang Bisaya nato diha kung unsa ang Balak. Balak is kanang mga pulong o istorya nga nang garay kuno. So, Balak is in Tagalog is Tula. So, depende na dayon nimo unsaon nimo pag-deliver ang imong tula. O, in English naman is poem or poetry. Basta mauna na. Pero syempre, ang makarelate ani ang mga higalang Bisaya kay bisdak man ta. Bisdak is bisayang dako. So, mga higala, kini ang akong balak nga akong i-share sa inyo ha is naguluhan kining kamong mga lalaki. In Tagalog, kayong mga lalaki. In English, kamo na bahala mag-English kay di ko kabalo mo English. I don't know. So, mga higala, sa dili pa nako sugdan ang akong balak nga naguluhan kamong mga lalaki. So, intro paso. Welcome to Isang TV. Ang channel na may K, kakulitan, katatawanan, kachismisan, kadramahan, katulaan, kaalaman. Kamong mga lalaki, maayo rin mo sisimulan o magbubugan. Kamudayon mapulan. Unya ramadayon o mapulan. Inyo naglayon ng bilaan. Kamong mga lalaki, mga bakak ng kaano. Naapay inyong pasaat-saat na kumawala ni sa inyong kinabuhi mamatay mo. Pag-sure oy, buhi pa man lagi mo. Diba nagbulag man mo? Kay pinagtagpo pero di tinadhana ram mo. No. Kamong mga lalaki kung sa ulos pa ang imong nalangga ang baya. Kaong baya kay lagi ka. Pero bitaw og mamingyo na. Ni ang asawa na pandog na halba. Muingon ka ba dayon mo? Ahoy, agpas diha. Ni Risi gaba kay danhag mo na. Kamong mga lalaki, dili man tanan pero halos. Usahay kami mga babae makainit, nawa mo'y pagos. Mga lalaki ng balos-los, kung kinsa pagkong hilig magpasakit. Maupay ang dagway murag naw-tinos. Ayaw pagkatawa-katawa diha kay perting imong ibua kay ngano imong naw murag timos nakailakag timos. Kamong mga lalaki, kung wala na gani may gusto sa mga babae, ayaw ninyo ipaasa o pasakitin. Kung wala na mo'y gusto, prangkahi diretso. Dili kay inyong pulihan sa babaeng paan. No. O diba, dali ra kaayong makakitag ipuli? Igo mo no.
ang inyong uyab or partner nga magpasigsig. Ayaw ninyo sila bawalin nga magpagwapa o magpasigsig. Kay kung kamarmura pa dayon